Undisan ni tao ni langgaan ako eh. Tanong, mao pa ginoy gigakos. Sus mo. Natug pag yun. Yung ani de ka ha. Mao gid gusto nimo. Karon ka. Oh no! Kini mo tambal nimo ay. Wala kalimutan eh. Kuya, sa kong tanong ba, giuwan man. Nakaluoy, uy, magkakaw nga akong tanong. Ay, wala masulod. Ano ito? Nauwan man. Asa man ako ang pinangga eh. Pinangga! Pamasilong andam. Biyak mas kwarto ka. Lamit pa kay gakos. Alam na siya tapat na kanonon. Pinangga! Kabungod sa ukok ni pinangga ah. Pangarasa mo ng buwak. Dihakot mo niya diri sunod. Pinangga! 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 Sabi nang imong sige kag alsa-alsa na buwak. Imo naman ang gihakot diri sunod. Ano sa may tawag-tawag ni mo eh? Sus na Basta bangan ko mo ani. ikaw ba mao gina imong style og magtinguan, mao gina imong ihakot anang imuha ni tanom. Ay, sa ba diha? Ay, bangan ko mo ani gibukat kayo. Nasag ka ana. Dili bit niya to ang butang na dito kay ala. Bida ni kay maalang-alang ta sa dog kani pilangit kay gakos. Ay, sa ba diha? Kay akong tanong mauwanan kung basa kayo. Mao gani ang imo man gisud diha samot ni nota katugnog tunog kani balik ka dito sa kwarto. Dili lagi masilbi nga biyaan ako kung mga tanong. Ang yan na natong vlog din kay ako ang tanong luoy kayo. O basa kayo. Na siguro asa nagtanom mo diha kay palit sa kong kape, mainit ko. Bantay ka ro balik ko magbutay balik ka. Ikaw ba unya na ng labing-labing lagi kay akong tanong diri kinawanan. Na pagpasinguan dito, harong mo ka. Maluya ito sa kong mga buwak. Ay, guro ko kakuha diri. Bahala ka kada dugdog ka dira nako dira. Ay, luoy kay kong tanong diri. Dugdog mo. Sus, ngilingig ra bang dugdog. Sus, tanong taw luoy ko ayo. Ay, dapat jud ka tugro. Sus, pida kalimot na suda kwarta na pida gining asawa nga. Ganahan patamdog balibaran ta. Pasangi lang rin basta tinguan mo gini yang style. Tuton niya mga buwak pinangga gina niya yang mga buwak kinon. Mao pa pirmi niya idug basta man yun aron niya maglendayan ng panahon. Kita nga kihingan lang ta nga mudug ug bugakos niya. Itsapira na. Nya palit na tag kape anyway kwarta-kwarta di kadahanan sa dito tag kape nga wa si yamo. Padadaan na sa kustindira og kape nga wa yamo. So nakuan pagpangapiron. Bida gini asawa ha. Siya gwa ka to siya mahuman ro. Kung kuan atong iyang buwak dito. Lagot di ko nga asawa ha ro. Bigini magmahay na karon. Basta maglagot ko ni. Binaikan ko ni siya. Dugay na panahon sige sing yun anak nako. Karon ka lang. Nga. Awari mong sige dali. Nga. Asa ro. Ano sa bidwa lagi ka mga mong buwak. Saan ka diya? Oh, unsa ka diya? Tan-awar lagi. Sus, naungisan ni tao ni langgaan ako. Tanong, mao pa ginoy gigakos. Sus sa muka. Natug pa yun. Yung ani de ka ha. Mao gid gusto nimo. Karon ka. Kini mo tambal nimo ay. Wala kalimutan eh. Ikaw lahat ka. Oh no! Ibig ka mo. O hasa. Inarong. Makunin mo ang tambal. Basta tanong na kanina may ikadog. Murag patay. Basta tao ni. Kinaya lang. Oh, pati kalimutan. Maka-isbring ko yun. Makasama kita.
dito sa kwarto. Kanang imong tanom. Mo imong gidugdog. Unya ako din ang kuno mo idog. Hey, maayong adlaw ka natong tanan no, labi na sa akong mga solid supporters din ha sa Dambings. Ata ay pagahimuon karon nga content mo gawa ko. So kung naa kay gusto ipa-content na mo guys, kanang pwede mo comment below kay atong pagahimuon ang unsay inyong ganahan ipa-content nga atong himuan og drama. So kana lang pong makaya na to no, kanang makaya sa atong artist no, kanang hopefully pod nga kanang dili kaayo kuan no, nga dili ta maban sa YouTube guys. So kana daghan kayong salamat, abang-abang lang ta sa ato ang mga video guys, daghan kayong salamat. Shout out dae ko sa mga akong mga solid supporters din ha, og labi na ni Tris Buhakhak, Chinchins Vlog og sa uban pang mga vlogger no, daghan kayong salamat.